Ayusan nakatukob na gyud og lechon bili ang mga singgaw. Di matabas-tabas porting pagkalami sa tungtok bunonon. Dabdaban naglang kay kahuman para mo krispe. Di apotay niluto nga pansit. Asos di man yun mga singgaw makadag panukob porting dagwag ng galamoy. Wagi pasaylo piti-piti na pong baba sa mga singgaw. Agi kulamos ng lechon bili, grabe mga lunusa. Borot na po mga pabawanan sa mga singgaw nga og tinukob. Grabe si Rokas usao, awan ni daghang pasundayag lahos. Di napunta, sugdan na nato. Areo sa tagmerkado, mamalit o sa tag mga materialis para sa tong lutoon niya ba. Giapila na lang po na nato daw pansitonon pod para nailain mapunit ang mga singgaw. Pagkahuman nato palit og mga materialis nakapagtaning pasayan, automatic palitag tungas kilo. Ibutang mata ni sa ilawom sa atong lechonon unya. Agi kilohan na tadya. Ikahuman isoday largos plastic to nolis bayad largo. Agods kana batsin na ta. Diarang usa ka singgaw nagsuot-suot na sa kawayanan. Magpotol o sa tadrig para likitan sa atong lechonon. Biraha ikahuman kana. Na ngayon na nagbaka pango sa kasinggaong dia kay di kuno niya makaya og bira. Automatic dara nakuha na sa mga singgaong. Wanay daghang langay-langay batsin na ta. Gibayongan na nas to kasinggaong da atong likitan sa atong lechon. Alahos dara giwa-hiwa na nas sa kasinggaong na atong lechonon. Ingon anion gud siya para monunot gigihang timpla ba para manoksok ra ng mga materialis na tong nga ibutang. Pagkahuman og hiwa-hiwa sa singgaong abutangan na nato ning agay ay sa kawayan. Mao na siya teknik para pagpahumot sa atong lechon ba. Pagkahuman og butang sa agay ay nagkalampati na agi mikos-mikos na nas usa ka singgaong dia. May nang motuhop jud ang lasa sa kaunoran ba. Okay daog na abutangan na nato ning magic lami. Siyempre di ko ni mawa gikan pa kuno sa itong nga libro ang timplada. Pagkahuman natong timplada magiwa-hiwa din tani atong materialis nga pangpabaho. Ikahuman pababuan na tanag mga materialis nga atong hiwa-hiwa. Mao man ni pangpabaho sa tiyan sa atong gilitsyon. Boyokan po nato ning lahi nga materialis. Daghanon tarig butang nga materialis para ayos kay ba. Pagkahuman natong pamutag nga materialis dia butangan po nato ning dahon sa mahogani. Asos di matabas-tabas porting pagkaayusa. Ikahuman butangan po nato ning liso-liso nga star. Daog mao na siya pangpabaho sa atong lechonon. Diara ikahuman ibutang din nato atong pasayan. Pile-pile tanada og tarong. Din ni matabas-tabas ning lechona do kaputahe. Double impact ba ang ilawong pasayan. Porte gud pagkaayosan ni maapil gud ning pasayan sa kahit sa tong timplada. Ikahuman sa buwakan na nato dag mga asin-asin. Asos good kayo di matabas-tabas porting pagkaayosa. Pagkahuman nato pamutang sa tong mga materialis da ay plasta na punta ni atong tuhugan kay para sugdan na nato sa paglikit. Botangan na nato ning kugon-kugon. Syempre di gud ni mauhi ang kumpay. Kana jutang kumpay gibutang pero daog ra na subsibo na nas mga singgaw ikaluto. Betis tingi kunog lokot be og malukot pa ba. Good ra malukot ra gyapon. Wa na daghang pasundaya gitabangan na naglukot sa mga singgaw. Higtan day kahuman kana goods di mayon yano nang gawal ang kumpay gibutang gibugkos na sa kasinggaw dag murag nagpigis og kamuting kahoy kana porting pagkayusa di pod matabas-tabas atong tighigot nagtangag og baga murag tangkaw tarongon tanis paghigot kay bisag dinhi mo kuyog ig tuyok balihon po nato day sa pikas kana hugtag yun dira hapit na mo maghigot gamay na lang og kuwang di matabas-tabas dako-dako gyud ang lechona matik dira tong finish product managhigot asos porting pagkayusa ang pagpigis na lang ani. Nagpakuha na tadag lubi sa usa ka singgaw kay mao na tong ihugas sa tong lechon. Gipanghugasan na sa mga singgaw dia para mawagtang ng mga lapok-lapok. Sagol na po na panghinaw sa usa. Goods ra na. Pagkahuman na tong hugas og sabaw sa lubi, haplasan na tinig patis pang pakolor ba. Manang magpapuwa ang panit. Daog na wala daghang pasundayag itak-ang na tani. Gibayongan na nas do ka singgaw dia. Ibutang tay sa tong aslanan. Kana goods sporting pagkaayusa. Dako-dako gyud ning lechon sa mga singgaw di gyud mapingis. Matik isugdan na nagtuyok sa usa ka singgaw dia. Di matabas-tabas ang naputol na tong kawayan porting pagkataasa. Ang nagtuyok to hasta boylan pero goods ra kuno kaayo. Para kunong walay init ba. After pila ka oras na tong tinuktoyok, adiara, wapuan nagsugod ng panit, di matabas-tabas, porting pagkaayosa, gamay-gamay na lagkuwang, gipulihan na po na sa usa kasinggaw di og tuyok, samtang nagtuyok patong usa kasinggaw sa tong lechon, nagmaniho pa ring usa kasinggaw og luto para sa tong pansit, matik ilunod na sa usa kasinggaw na atong inug pansit, wala na daghang pasundaya, gihakop na sa usa kasinggaw largo, gilutuan po nato ning laing putahe para na mapunit ang lain ng mga singgaw, o kayo-kayo na ikahuman, asos porting pagkaayosa, di matabas-tabas, pagkadaghanag subak, di gyud ka matagbag ukay sa subak, ikahuman butangan din nato ning dahon-dahon, siyempre di gyud na mawa sa pansit ang mga dahon-dahon ukay-ukayon na yun para masagol ba asos di po matabas-tabas atong pansit purti po pagkaayosa gipagit-paghira na nasus kasinggaw daw Sprite ang lawas atong gilitsyon may puwa-puwa ng pag-ayo mga tulo na lang ka oras og tunga ang kuwang hapit na gamay na lang may puli na po ng usa kasinggaw daw tuyok di mayano og naong og usla na kayo dira atong pansit na loto na wayo kagwantang usa kasinggaw may punit yun sa gilagoy-lagoy ra barag init grabe lunosa matik gihaon na natong pansit sa usa kasinggaw mintas wa pa maloto atong lechon ang magtak-ang sa tadadali og lungagan ilunod ni daan atong kamote aw paksit na po sinaksakan ani nga kanon matik kay may bukal naman alunudan natin largo og bugas lunuran natin nagdo ka takos daghan na kana may kamote ukayo-kayo na ikahuman dayon habuan og gamay pagkahuman natong habua diara sukayon dayon aw mao na si kanon niya sinaksakan og kamote diara after pila ka oras nato pinaabot naluto natong lechon bili di batabas-tabas porting pagkaayosa pagkalamian naman yung tukbon sa panit magpadukot na rin taglangkay para ato ng dabdaban pang pakrispy siyang panit aw mao rin siya teknik pang pakrispy sa panit imo na siyang dabdaban og kayo diara nagsilaob na pagayo langkay idabdab largo kana goods ingon anion na rin siya pagdabdab para mukaging udihang panit diara after natong dabdab asos porting pagkaayosa pagka-crispy ha be sound check kuno be Ano yun? Ang taman. Hindi, hiwaon tayo.
Oh. Asos porting pagkaayo sa pagka-crispy ha. Wanay daghang pasundayag ibutang na nasa tong lamisa. Automatic haswaon na din tanan sa tong tuhukan. Grabe di matabas-tabas porting pagkaayo sa agiandaman nas mga sigaw ug sausawan da ano. Asos Jose kayo nang hog iyang sabaw. Wanay daghang langay hakaron na tanan tong kanon nga sinaksakan og kamote. Kada goods ipangpastar na dia. Pagkalami sa tong kanon nga sinaksakan og kamote oh. Aw samot na kay violet atong kamote nga gisaksak. Diara po na tong sa kabawnan nya pansit. Aw wanay daghang pasundayag ipangyab-yab na dia. Porting pagkaayo sa nakatukob gid tag lami-lami ang mga singkaw. Sagol lang po ni celebrate isip pasalamat kay nakaabot tag 50k followers. Daghang salamat mga singgaw nga nakaabot tag 50k followers sa mga tanan-tanan nato nga mga singgaw nga puro maglunos nga may suporta ka nato. Daghang salamat di matabas-tabas ning tukpuno na. Borot na po pabawnan sa mga singgaw nga nagtinukob. Awan na daghang pasundayag tukpon sa namon kay gipag-usla na pagayong mga singgaw. Kahabhabo na puro manag mga lunos. Hala bunal. Eh, habhab. Ito naman singgaw. Tao mo lang kuyok, Dave. Akan na platuhan mo. Oh, sausaw lang mo. Oo. Oh, kulit yung. Super. Hindi tutukan na. Tumoy ba? Dunggan. Ito, dugan ang bili, no? Dilag dunggan ba? Ang sunod tirato nyo ka ng os baboy. Malitunan nyo ba? Ano sing? Nawaan pa rin ka na ba, rabe? Buka nga. Oh. Ang pahit na nahulot. Ikaw rin kapos, tingo. Tulad na na. Coba. Bo. Ano ito? Ano ito? Dami ito. Ay nga. Ito ba na yun niya? Surgan na ito mo. Andan ka na. Dad. Oh. Ayos na. May isang sinaksakan ng kamote. Oh. Unsa may ko pa ngayon lere? Na, dire oh. Ano? Go. Wala hindi ko mo ano lagi. Uyo ba uyo? Tama na po nito. Basta. Katag dito ang yurot darong kanon re. Wala ito? Manay panay kayo. Halo ko kanila. Oh. Kau dia. Ba, ukar mo pare, Brad? Ah. Hindi ka ihasin pa ako. Gupo-gupo na. Tago. Kau dia. Yan, hindi nga ba? Kupo ano yung... Sangat tu. Musuh lah. Musuh daun. Asos grabe makadagtukob sa mga singkaw wag ipasaylo. Gipanghilam usang lechon bili grabe pur maglunos. Grabe jud mga gutuma. Awan na daghang pasundayag mag shoutout sa satong mga singkaw. Shoutout kang Minerva Cole, kang Jerry Sohayon, kang Mark J Lobiniero, kang Sheila Manipis, kang Rolando Tornandiso, kang Gian Lucero Orevelo, kang Dayan Malilong, kang Mandrisa Ima, kang Helen Gisa, kang Mary Jane Manabat, kang Tilnop Samilho, kang Ernie Ilumba, kang Lance Ornopia, ug kang Charlene Ornelia, ug shoutout kang Adrian Arindain Paglinawan. Shoutout tanan yung mga singkaw. Comment lang mo mga singkaw sa atong latest upload adto tam ko first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang takot mga singkaw, i-share og like ning video para mas daghang patang matukob.